Maayong hapon din na. Ya, kumusta naman ka? Nag-snack na ka? Wala. Ay, tansad. Ay, yan, nahalinan ka karong adlaw ah. Halinan sa Maayo po di ay kay nahalinan jud ka naurot sa dimuhang mga display gahapon. Nya timo sa daan o. Napoy ihatag nimo para snack. Itimo sa ni kay gusto ko nga kana mabusog ka ba dili ka magutman. sa mga ingat makipin-pin. Timo sa ni para ka para di ka kaya. Sige na sa bisa ko. Isa man kayo na imong pananaw? Ay, tama. Ganun ka mo, ito ko nag-imuan. Pwede na ni mo imong tago na ito mga bahaw. Ito, pwede ni mo masukan. Oo, doon. Ito, Sa ako manila karon na yerte mo dito pisa. dapat safety na lang. Basta ako na nag-ihatag ni mo. Depende na ni mo kung sa wala mo pagkain. Mama. Samde kang anak inday. Ahem. Nalimot na ka na ako, madam? Ako manggod ni madam. Basta naman, madam. Ni ana sa ko ka maningil na po kung tapos sa muhang utang na ako, madam. Uy! Inday. Ilan naman ka sa katutin pero sarap mo magbayad. Madam, maluin taong ka. Muluhot na lang ko dyan din sa imong katubangan. Muluhot na lang ko. Uy, taong ka na po, madam. Magabahan ka sa tiguang inday. Mainan taong ko dyan sa gamay lang. Pwede na kanya. Madam, basta naman taong ko ng bayaran, madam. Ay, 2024. Bayad ko niya. madam, ayaw taong nakabuta, madam. Ay, kita kong tugod, madam. Inulog rin, madam. Akong tanaw na imuhang kitaka din, madam. Tanawa. Ulo na gini sa kanang magmilibo ba? Asan sa pinubutan imong kitaka? Marang saan ko kalakayan takat ko. Ya. Tagalog-Tagalog. Walang lawan. Walang Ay, kung laban. Tagalog-Tagalog kay wala. Dili ko. Ilabay natin. Nalalalatin kitaka. Magtulong ilaban. At kung usang adlaw, maingon kas imong ako, subo nimo ang bata nga. Ingon siya siya diri. Uy, unsa na siya ha? Madam, uy. Dili man tarong. Pero imo na sa kung Tagalog-Tagalogan. Nya, matod pa nimo ganihan, hurot-hurot imong tinda, nahalinan jud kasi na jud kay kadatan ako karon. Ilaban ako. Karoon nga. Maayo, dili kay ipagyawan nimo siya. Ako wa jud ko nimo kahini. Bye guys. Mami. Bye bye.